For today's video katunay, mag 2 days adventure ko dito sa Lutungan. Kay dito ang isla nalibutan og kadagatan ug kini maong isla ngadtuan. So alas 2 na sa hapon katunay og nangita kog pisto ang asa ko manguwag kinason. So kini drita. Oh, magikon ga. My friend, biat to? Kau yang biat? Biat? Brown? Kaon? Namin ni may preno. May preno namin siya. Lapas ini. Manlut guys, manlut. So, bawal to kunin guys. Mapriso tahan eh.
Takubo. Takubo mini. Kalap lang kaon. Hindi siya mahanap ba? Ini nga panit ini. Hindi na makaunti ka kaya na. Amen. Amen. Kob guys! Don't forget to like and subscribe for Bikana sa video and Facebook page and sa YouTube channel natin Charles TV tayo. Thank you so much for subscribe and following. Thank you for support for Elmer's vlog. What's up? Kain tayo. Yun. Katunay. Amin ang gitawag sa amo diri nga bungsod ni siya. Wag tay pamukpok. Makani ating papukpok. Ayan guys. Ari guys oh. Ari guys oh. Tawag ni bungsod guys. Lami na guys siya. Ari guys oh. Tawag ni siya glapas guys. Ano guys oh, lami kaya guys oh. Tawag ni siya glapas. Ragchag siya makita diri. Pero lami gid kaya ni guys. Ari guys oh. Ang tawag glapas guys oh. Diba? Ang guys oh. No. Ay guys. Uy ba? Silo lagi may friend. Ilaw. Lapas ni guys. Dami kaya. Ay friend. Siyempre manginatagon man ta. Sure siya sa kapatid. Right? Jumurag baboy man my friend. Dami kaya. Dami kaya. Namas, pagwapo. Ay pa guys oh. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Gat ni ganiya. Kung amo gikuan ba? Amo kitad-tad ba? Nabibiruan na nakalisod guys. Sipyat. Sipyat. Basta mo ay pag-isa. Nanganana. Shot ni friend. Okay kaya. Kamay? Kamay? Ay, pakuhay ka sa atin. Ano po? Wow. Oh. Ay, ganun. Kaya ganun. Hindi na mga bata mga katunay. Katunay yan. Katunay mo. Hindi. Gulbers ba? Mani sa tiyan. Tugay. Tug. Bawas katunay. Astig kayo. Ay mga tuwa na yun. Sudad to, giduay no. Ay mapatingko-tingko mga katuwa na yun. Tungod sa kapoy. Muta-muta na ako katunay. Ano di ba bin? Ano bin? Hari ini. Ang dani na. Nakakanda. Ato may mga laong gampo. Ang dani. Emily, lato. Dami kaya. Wala na. Lagi lang gawa ng ilaw. Ara mga katunay. Nagabi ay dinukdok kay katunay. Ambot na lang kaluoy oh. Nagarain. Ano, wala sila kagwanta kaya.